magpadayon nga magpasalamat diha kanimo tungod kay nimo Lord ang grasya nga wala namo gina-extend. Salamat Lord God sa imong padayon nga pag-extend sa imong mga kamot ngari sa among matag pamilya o tibuok pamilya Fernandez Lord God. Lord God, kami mapasalamaton diha nimo kag Ginoo tungod sa imong kaayo sa matag usa Lord. Labi na Lord sa among mga ginikanan Lord God, si Mama ug Papa Lord God nga nauban namo sila nag-celebrate karong gabi Lord sa pagpasalamat diha kanimo sa tanang grasya nga among nadawat sa among kinabuhi Lord God. Lord, kami nagaampo diha padayon kanimo nga Ginoo, ipagabind kami Ginoo, ibahin kami sa imong love Lord God, ihatag kanamo Lord ang pagsinabtanay sa isip usa ka pamilya Lord God, ihatag kanamo Lord ang maayong relasyon Lord God nga kami Lord God magapadayon diha mag-uban Lord God nga malipayon. Salamat Lord God sa imong gugma nga walay puto Lord God nga rika namo. Lord God, kining tanan akong ginapasalamatan diha kanimo tungod kay ikaw ang tuburan sa tanan. Lord God, tonight as we celebrate Lord, we invite your Holy Spirit o God nga mahimong sentro ni ining among family date or God or celebrating Christmas Eve Lord sa imong kaayo sa among kinabuhi. Lord God, tinig kanita ng grasya nga naa sa among atubangan karon dasayod ako Lord nga kini nagagikan diha kanimo tungod kay ang tanan Lord ikaw ang tuburan. Salamat Ginoo sa imong grasya nga gibubo nimo karong gabi Lord, dili lang kay karon kundili sa musunod nga tuig Lord God, among i-welcome ang 2024 Lord nga more blessing pa ug successful na mga source of income Lord nga moabot sa among pamilya Lord God. In the name of Jesus Lord, this is my faith o God nga ikaw Lord God magapadayon sa paghugpong kanamong tanan Lord, kining tanan Lord akong ginabalik ug among ginabalik diha tanan kanimo ang pagpasalamat Lord God tungod sa imong gibuhat kanamo. In the name of Jesus I pray. Amen. Amen. Yes, ang tanan moingon, thank you Jesus for 2023. 1, 2, 3, go! Thank you Jesus for 2023. Guwapa ka and let's enjoy. Puro papa naman igupok diri. Si papa man naman enjoy.